Magkaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kanya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan ingon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa tibuok kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry Cagayan City makikaubang kaninyo nining atong tulumanon alang sa divine service. Sa pagsugod, magapo kita. Gamhanan nga Diyos. Salamat sa imong pagpadala sa mga manlalagna. Mga pananahon, sama kang Apostol Juan. Kay kini makatabang ka namo sa pagsabot sa mga paghitabo sa unang panahon, labi na gayon sa umaabot nga kapanahonan. O Ginoong Hesus, salamat sa grasya ng mga gatag kanamo sa kaluwasan pinaagi sa Kalbaryo sa krus. Karon nagtaknaa o balang espiritu, ikaw mukunsad sa matag usa kanamo aron among masabtan sa dayag kaayo tin-aw ang mga sinulat diha sa pinadaya. Magapana ikaw sa mga viewers sa tibok nga kalibutan. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Greetings mga kaigsunan diha sa 2nd District sa province of Siquijor. Tungod kay bag-o lang yun mi nakakandak og seminar ni atong miaging Huwebes paingon sa Sabado. Mga kaigsunan, salamat kaayo sa inyong madasigon nga pagtambong. O pasalamatan usab nato ang atong district pastor nga mao si Pastor Archie Pedrita. Thank you, Pastor, sa imong pag-coordinate ug sa tanang mga kaigsunan. Mga Akain family nga mao gyud mo'y nag-asikaso karamo. Salamat kaninyong tanan. Ang atong topiko karon mga kaigsunan ining adlaw ipapahulay, mag-uluhan how to study the book of Revelation. Unsaon na to pagtuon ang sinulat sa pinadayat. Mga kaigsunan, sa miaging duha ka Sabado, introduction pa to. Kini karon introduction lang yapon. I hope musugod data sa chapter 1. Di nato dali tungod kay nagkinahanglan na og foundation, mga kaigsunan. Gibase kini nato sa usa ka libro nga sinulat sa New Testament Bible scholar nga professor sa Andrews University nga mao si Dr. Ranko Stefanovic. Igsoon sa author niadtong libro sa Daniel nga atong gitunan sa miagi. Ang teksto mga kaigsunan gingon, ug unya milingi ako og akong nakita ang tingog nga nagasulti nganhi kanako. Ug sa akong pagtanaw akong nakita ang 7 ka mga lamparahan. Ug sa taliwala sa 7 ka lamparahan may usa nga daw sama sa anak sa tao. Gibistihan sa mataas nga bisti, ug unya adunay gisablay siyang liog sa iyang dughan. Pinadayag 1, 12 ug 13. Matuta sa 14. Kadtong naglingkod sa tunga sa lamparahan nga daw anak sa tao. Ug ang iyang mga buhok sa ulo maputi. Maputi sama sa lino. Maputi sama sa snow. Ang iyang mga mata nagasiga sama sa kalayo. Ang iyang mga tiil, mga bronze. Ug unya naa diha siya sa usa ka hudno sa kalayo og ang iyang tingog sama sa nagadaguok
nga mga katubigan. Dinig soon, makita nimo nga dili dayon nato basabtan ang atong gibasa. Nagkinahanglan kini og makuti nga pamaagi mga kaigsunan. Bersikulo 16, og siyang tuong kamot, iyang gigunitan ang 7 ka mga biton. Tanaw ra igsoon, gikan siyang kamot migula ang 2 ka mga sulab nga usa ka espada, og ang iyang dagway sama sa adlaw nga nagasidlak sa hilabayang gayud nga kahayan. Igsoon, unsaon na to nagsabot og ato lang ng yano-yanuhon. Mga please, subaybay gyud mo, karon atong masabtan kini nga mga sinultian. Si Apostol Juan siyang kaugalingon mga kaigsunan, naghatag na kanato og mga timailhan sa tanang mga pananahon ngayang nasulat nga iya kining gibahin sa 2 ka mga butang. Pinadayag 4:1. Unsa man ang 2 ka mga butang sa pinadayag 1? Number 1, ang mga butang na karon, which are, og ang mga butang na hapit na gayud mahitabo. Meaning to say, ang gisulat ni Apostle John para sa iyang kapanahunan o sa atong kapanahunan o sa umaabot, mga kaigsunan. Busa, si John giinbitar sa nagpakita kaniyang pananawon o iyang nakita, mga kaigsunan, pinadayag 1:9-3 versikulo 22, mga kaigsunan, kapitulo 3, 22, nagaingon niya nga ngiyang gisulat, mga kaigsunan, could take place after these things. Ang iyang gisulat, mahitabo kini, tapos sa iyang pagsulat sa 7 ka iglesia. Unsa man kini, tapos sa iyang gisulat ang 7 ka sulat sa 7 ka mga iglesia, nagayon sa apostolon, take place after these things. Mga scholars na gato, nga kining gitawag the things which are, nga nasa pinadayag 1:10, nagatudlo kini sa mga paghitabo sa 7 ka mga lokal nga mga iglesia sa Asia, which are. Ug ato nang nabaluan, mga kaigsunan, nga niadtong panahon sa pagsulat ni John, ang iglesia nga 7, hilabayang kadaghang mga challenges. Problema sa sulod sa iglesia o problema sa gawas sa iglesia. Busa ato ning batayan, mga kaigsunan, nga pagsubaybay nato ning 7 ka mga sinulat igsoon, naay ginatawag predictive prophecies. Dili ni atong aktual nga panahon sa 7 ka iglesia, kung dili naay gisulat diha nga panghitabo sa umaabot. Busa sa lagtod nga pagkasulti, ang pinadayag, mga kaigsunan, para sa presente sa 7 ka iglesia sa Asia o para sa umaabot nga mga Kristohano sa unahan nga kapanahunan. Ang unang lakang nato sa pagsabot dining nag-una nga 3 ka kapitulo sa pinadayag, kapitulo 1, 2, 3, mao kinigson nga nahitabo kini sa kapanahunan sa mga Kristohanon sa panahon ni John the Apostle. Ug unya, mangita ta og final nga analysis unsa man gyud ang kahulugan ni adtong nasulat sa 7 ka iglesia alang sa atong kapanahonan karon. Apan bisan pa niana, ang pinadayag 4:22 nga kapitulo o kapitulo 5, mga kaigsunan, lahi kay kini nga mga paghitabo nga hapit na gayod mahitabo alang kini sa umaabot diha sa matapos ang kapanahonan sa 7 ka mga iglesia. Naay panghitabo nga immediately mahitabo. Instruction kini nga gidala ngadto sa mga iglesia. Mga tagna kini sa mga iglesia
nga umaabot sa tibok nga kalibutan, tibok Kristyanismo hangtod sa gitawag eschatological consummation. Hangtod matapos na ang kalibutan. Ani ang mga kaigsunan? Sa gipadala ni John ngadto sa 7 ka iglesia, ang sayo nga mga Kristohanon, ila nang nakita ang umaabot, kay sila may nagdawat sa pinadayan. Ilang nakita ang mananap nga mapintas nga may samad nga daw ikamatay sa pinadag 13. O giyasab nakita nga kining may samad nga daw ikamatay, maayo ra kini. O gunya, ilang nasabtan nga kining mananap nga mapintas nga nasamaran og naayo, ang nagpaluyon ining nga gahom, moong yawan ong gahom, gigamit ang imperyo sa Roma. Nasabtan kana sa 7 ka mga iglesia. Ilang nakita usab, ang ikaduhang mananap nga daw nating karnero, nga mao'y misuportar sa unang mananap nga may samad nga daw ikamatay. Nakita na sa mga Kristohanon, mga kaigsuonan. O gila sab nakita ang pagkalumpag sa ginharian sa Roma, kay ilang nabasa ang pinadag 18 o 19. Ang pinadag 14 paingon sa 16, nakita sa mga 7 ka iglesia nga adunay panahon nga tigumon sa Dios ang iyang mga katawhan, kay adunay ipadangat nga paghukom-batok sa mga dautan, kay nagsimbolo kini nga ang kaparasan giyatak-yatakan o gipuga alang sa bino. Pinadag 14, 17 o 20. Ang libro sa pinadayag, adunay iyang kaugalingon istruktura. Adunay ang kaugalingon structure, mga kaigsunan. Lahi kay sa uban nga sinulat. Ugon niya, adunay 3 ka mga dagkong structure. 3 ka mga divisions nga mo'y nag-abli sa pag-introduce sa mga pananahon alang ni Kristo ug ang iyang talagsaon nga buluhaton. So niya ang 3 ka structures. 1. Pinadayag 1:3. Dayon paingon ngadto sa 22 mga kaigsunan. Mga mensahe kini ngadto sa 7 ka mga iglesia. Ug ang 7 ka mga iglesia nga mensahe gi-introduce si Ginoos ingon nga labawng saserdote. Major division number 1. O kining number 1 nga division sa sinulat pinadayag, nag-ablik kini sa maong pananahon sa mahimayaon nga Kristo nga naglakaw niining 7 ka mga lamparilya, ingon nga siya labaw nga saserdote. Igsoon ang 7 ka lamparilya, 7 gihapon na ka iglesia. O nini igsoon sa mong first major division, sa diya nga si Ginoos nakita ang naglakaw sa 7 ka mga lamparahan, natuman ang gisulti sa kakaraanan sa Israel nga nagyon sa Leviticus 26:12. Og ako sab magalakaw sa taliwala kaninyo, og ako nga inyong Dios, og kamo akong mga katawhan. Unsa may ibuto pasabot nini? Ang paglakaw sa labawng saserdote, nga naglakaw siya sa 7 ka mga lamparahan, nagpakita kini nga si Kristo adunay concern individual church, mga kaigsunan. Nasayod siya unsa ang mga personal nga paginahanglan sa matag iglesia. Pagkanindot, mga kaigsunan. Og ang mga mensahe nining 7 ka mga iglesia nagsugod nga ilang gi-introduce si Ginoos o gitapos ang paghangyo sa matag sulat ng balang espiritu paminahon sa mga kaiglesiyahan.
Niining maong sitwasyon sa pangitabo sa kaiglesyaan nga gipadadag sulat kadtong mga syudad, mga kaigsuonan, si Kristo nagaduaw o nagatabang sa matag iglesia sa pagpangandam sa umaabot nga kapanahonan. Nagalakaw siya sa 7 kalamparahan, so to speak. Arita sa ikaduha nga major division. Ang ikaduha nga major divisions pinadayag mao gi-introduce si Ginoos sa pananaon ingon nga siya mao ang gisaad nga hari sa kaliwatan ni David. Pinadayag 4 kapitulo paingon sa kapitulo 5. Nagsugod kini igsoon pinagi sa mga sambingay nga mga sinultian nga ginaugurar ang pagkabanaw ni Kristo. Niining maong kalibutan nga iyang giharian, ibabaw sa kalibutan. Ugon niya ang 7 ka mga silyado nga mga linukot. Nakita na. Nga nagrepresentar ang 7 ka silyado nga mga linukot nagrepresentar nga ang otoridad gihatag ngadto sa anak nga siya mo'y magahari ibabaw sa kalibutan. Si Kristo nakita niining ikaduha nga major nga division. Nakita mga kaigsuonan nga siya anaa sa trono sa universo nagalingkod sa tuong kamot sa amahan. Kaganiha ang first division, siya maoy labawng saserdote. Karon igsoon siya nagalingkod sa trono sa tuong kamot sa iyang amahan. Niini igsoon, mao na kini ang katumanan. Daan pa sa katuigan nga miagi, nga adunay gitagna nga moabot sa kaulihang mga adlaw, nga adunay usa ka ruler sa kaliwatan ni David. Wala lain si Ginoos. Revelation 5:6. Nga nagyon niya, who on the basis of the saving work completed by Him. Ang buluhaton, mga kaigsunan, nga maluwas nung buluhaton, natuman diha kang Ginoos. Gani gitawag siya aron ang iyang otoridad sa plano sa kaluwasan, tapuso na ang kasaysayan sa kalibutan. Ang kapitulo sa pinadayag 4 ug 5, naghatag ka na to sa talan-awon sa pagsurvey sa kasaysayan, nga giablihan ang 7 ka mga silyado nga mga linukot o paghuyop sa trumpita nga 7 ka trumpita gikan sa pagsaka ni Ginoos hangtod sa iyang pagbalik. So kining panghitabo mga kaigsunan, sa 7 ka mga linukot nga gisilyuhan o 7 ka mga trumpita, kasaysayan kini sa pagsaka ni Ginoos ug sa iyang pagkanaog. Kining atong gitun-an karon nga 3 ka mga majors nga division, mao niya mga paghitabo ug kahimtang sa kasaysayan sa kapanahonan nga kini mo'y nagaandam sa pag-abli sa nasilyo nga linukot alang sa katumanan sa katapusan sa kapanahonan. Nagapakita kini sa makataon sa Dios nga makataon sa Dios adunay kasiguruan nga bisan pa man sila ang makataon sa Dios makaagi sa kahimtang nga gidawg-dawg o kalisdanan, kalibutan ng mabangis batok kanila, may kasiguruan ang makatawan sa Dios. Nga sila may kasiguruan diha sa Ginoo sa hari nga may magabot gikan sa trono sa tibok universo ug unya siya nga nagalingkod sa trono. Doon na na'y kompleto nga kontrol niining kalibutan, wala na yawa nga makigkompetensya.
og iyang dadon ang kasaysayan sa kalibutan ngadto sa katapusan nga utlanan sa iyang kasaysayan. Kay ang Dios gihulagway nga iya nang pagahukman ang yawa ug ang iyang mga sakop hangtod nga sila mawala nining universo. Karon moadto ta sa ikatulo nga division. Ang ikatulo nga division mo ang linukot nga silyado nga linukot sa pinadayag 12 nga kapitulo paingon sa 22 bersikulo 21 kini igsoon gipakita unsa ang unod ug sulod niining pito ka mga selyo. Kining ikatulo nga major nga division sa libro sa pinadayag nagapakita nga gibukhad na mga kaigsonan. Gipakita na ang linukot nga silyado sa pinadayag 4. Ninigsoon, gipaila-ila na ang dakong panagkaaway ni Kristo ni Satanas sa pinadayag 12, versikulo 1 ug 17. Den si Kristo gipakita nga siya mo'y magabuot og siya alang sa katapusan siya mo'y maggugubat nga Michael. Ingon nga commander sa mga langit nun nga mga kasundulahan, si Kristo kanunay nagmadaugon. Iyang gipildi ang yawa. Dito sa langit, gipildi ang yawa. Gihagbong diri sa yuta. O pinaagi sa kamatayan ng Ginisos, hanto siyang pagsaka, ngadto siyang amahan, niining panahona sa Christian era, mga kaigsunan, nagmadaugon si Ginisos. Si Satanas, naglungot-lungot siyang kapildihan, tungod kay matag atubang nila, mabangis siya tungod kay wala yun siya makadaog. Gikan pa sa langit, mga kayo. Mahinungdan, nga sa kapungot sa yawa, na pirmi siya mapildi ni Ginisos, ang iyang gipa, hamtangan sa iyang kasuko, ang kaliwatan sa iglesia. The offspring of the woman. Ang salin, mga kaigsunan. Ang mga katawhan sa Diyos nga nagpabilin nga maligon, gitawag salin, mga kaigsunan. Maono'y gipahamunta niya, pinadayag 12:17. Apan, mga kaigsunan, determinado ang yawa nga gusto mo daw, nining katapusan nga gubat. Mohinungdan nga ang yawa, nangitag kaalyado sa tutulog, duha ka mga alyado niya. One, ngayang kalyado, mananap nga mapintas gikan sa dagat, pinadayag 13. Ikaduha nga kalyado, mananap nga mapintas nga gikan sa yuta. Igsoon, gusto na siya nga pildihon yun niya, si Ginisos. Sa iyang nagpungasi nga kasuko, nanay iyang kalyado, mga kaigsunan. Parigsoon kining iyang mga kalyado, nga nahimo na sila igsoon, nga tuluna kapwersa. Si Satanas, mananap nga mapintas sa yuta ug sa dagat. Kining treyo, mga kaigsunan, nga kusog, gigamit ang tanang mga pamaagi ng plano sa Dios sa pag-istablisar sa iyang ginharian ng yuta, dili madayon ma-aborted, mga kaigsunan. Nangita siya duha kaalyado, so tulo na sila igsoon. Unsang may tabo, tapos sa panarag 13:22, nagalog kayo sa kinigsoon ngadtos katapusan nga gubat gikan sa langit hangtod dinhi sa yuta, tapuso na Ginisos ang gubat nga nagsugod sa langit. O pagkatapos sa gubat ng yuta, ipatindog sa Dios ang ginharian nga walay katapusan. Ang pinadagdusi
Mao kini ang nagapakita sa pagpasalig sa mga kataon sa Dios. Nga bisan pa man sa katapusan nga panahunan, may gitipigan sa Dios nga iyang mga katawhan. Busa ang mga balaan nga mga tao, ilang nakita sa dayag kaayo, nga diay ang mga katawhan sa Dios, frontliner sa gubat mga kaigsunan. Mangandam ta, kaya pinanag 12 igsoon, ang mga katawhan sa Dios mo'y frontliner sa gubat nining kalibutan na batok sa rutang puwersa sa yawa o sa mga kaalyado. Apan sama sa gubat ni Ginoong batok sa yawa. Kay si Ginoong nagkig-away o alang siya mga katawhan. Kay yawa nagsulay. Nga iyang gubaton ang mga katawhan sa Dios. Iyang atakiyon ang mga katawhan sa Dios hantod sa katapusan nga mga kaadlawan nining kalibutan nga gitawag final crisis. Kita maoy frontline. John, agig pagtapos sa mga prinsipyo sa pagtuon sa pinadayag. Kung atong tanaw ng kasaysayan kaniadto og karon, daw ang mga katawhan sa Dios ang ilang kaugmahon daw dulom mga kaigsunan. Kung imong tanawon kining gitawag eschatological events, kining panghitabo nga nagatudlo paingon sa katapusan sa kapanahunan, makahadlok mga kaigsunan. Daw dulom ang kaugmahon sa mga katawhan sa Dios. Apan alang sa mga tumutuo ikaw ako, kanunay natong hinumduman, ngagikan pa sa langit nga away ni Satanas o ni Jesus, hangtod diri sa yuta, kanunay pildi ang yawa sa gubat. Si Kristo nga dako, nga maggugubat o nagmadaugon, iyang ilusad ang dakong gubat, batok sa dautan, batok sa pwersa sa kagitngit, hangtod nga kini, iya kining mapildi mga kaigsunan. Yes, mga kaigsunan, ang trio nga power, the triumvirate, si Satanas, mananap nga mapintas gikan sa dagat, mananap nga mapintas gikan sa yuta. Atong nila nigsoon, kay ato namang nakita kini didto sa Daniel. Si Satanas og ang papadong nga Roma mananap nga mapintas gikan sa dagat. Og ang mananap nga daw nating karnero gikan sa yuta nga mong Amerika. Kining tulo ka pwersa igsoon. Mao ni ang mabangis nga kaaway sa mga katawhan sa Dios. Parigsoon ang pinadayag 19:20. Paingon sa pinadayag kapitulo 20 o bersikulo 19. Igsoon ang dangatan nining trio nga power mga kaigsunan. Linaw sa kalayo nga asupre. Samtang ang mga katawhan sa Dios nagbadaogon nga didto sila nagpuyo o nagpahulay sa bagong Jerusalem. Pinadayag kapitulo 21, mga kaigsunan. Pinadayag 20, versikulo 15, mga kaigsunan. Niining atong pag-analyze sa tulo ka mga dagko nga pag-divide sa pinadayag. Igsoon, kini mo'y nagahatag ka na itong kahulugan unsa ang libro sa pinadayag. Ang katuyuan sa libro sa pinadayag, ngamang katapusang sinulat, dili lamang di ay kini pagpasidaan sa umaabot nga mga kalisdanan, dili lamang kini pagpasidaan sa gahom sa manap nga mapintas nga magapanglutos. Apan mga kaigsunan, ang libro sa pinadayag nagapakita kanato
nga adunay dakong tabang gikan sa Dios kung kita magmatinuranon sa pag-alagad. Mga kaigsunan, mao kana ang katuyoan sa pinadayag. Ingon nga kini napadayag na unsa ang kaugmaon alang kanato nga mailhan ang Dios sa pinadayag nga walay nagagunit sa atong maabot ang Dios lamang, mga kaigsunan. Busa ang libro sa pinadayag naghatag kanato og katinuan, certainty, nga ang presensya sa Dios kauban sa mga matarong nga iyang mga katawhan. Niining tibok nga kasaysayan og labi na niining katapusan nga kapanahunan. Atong nakita og atong ipaniguro niining atong pag-atubangon nga kalisdanan nga kapanahunan nga pagahisgutan nato sa libros pinadayag chapter by chapter, adunay assurance nga ang Ginoo dili magabiya kanato. Mga kaigsunan, ang tanan isalig nato sa atong Ginoo. Inay nga matarantar na ta nga mangandam sa atong kaguling nga magpabukid. Lig-onon nato ang atong relasyon sa atong Ginoo. Inay magplano na ta nga mag-ihalas na dito ta sa kalasangan. Igsoon ang relasyon sa atong isig katao o relasyon ngadto sa atong Ginoo. Mabag-o ang atong kinabuhi da kaniya. Andam kita mga musagubang niining paghisgutan nato sa mga panghitabo nga umabot sa libros pinadayag. Ang Dios magapanalangin kanato mga kaigsunan. Ug unya ang grasya sa Ginoo magapalig-on kanato, mag-ampo kita alang sa pagtapos. Gamhanan nga Dios, salamat sa libro sa pinadayag, nga karon amo ng gisugdan. Nasabta na mo ang mga prinsipyo, nasabta na mo unsa ang unod. Dili di ay lamang kini pagpasadaan sa kalisdanan nga umaabot. Apan di ay pinadayag, adunay imong mga pasalig, nga dili ikaw magabiya kanamo sa adlaw sa kalisdanan. Amo kining gunitan nga mga saad. Magmalig-on kami sa pagpaabot hangtod sa imong pagbalik. Pinaagi sa imong grasya, kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.